kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tawo, ug nalibog sila kon kinsa gayod si Juan. Nagunahuna sila nga tingali, siya mao ang Mesiyas. Busa miingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may muabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo o sa kalayo. Tapos kabunyagi ang tanang mga tawo, gibunyagan usab si Jesus. Samtang nag-ampo siya, naabli ang langit, ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya, nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw mao ang pinangga kong anak, nga lipay ako pag-ayo kanimo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong adlaw kaninyong tanan mga igsuon, malipayong Pasko. Karon ang pangilin sa pagbunyag sa ato ang Ginoong Hesus mao ang katapusang adlaw sa panahon sa Pasko sa pagkatawo sa atong Dios. O pagkanindot kayo mga igsuon nga niining katapusang adlaw sa Pasko, gipahinumduman kita sa pinakadakong pinaskuhan nga atong nadawat gikan sa grasya sa Dios. Ug mao kini na ikaw ug ako nahimong anak sa Dios tungod kay nakaambit man kita sa bunyag ni Jesus nga atong Dios. Ikaw ug ako anak sa Dios. Ang Dios ang atong amahan. Pagkanindot pamalandungon o gunahunnaon mga igsuon nga ikaw ug ako sa panaw sa kinabuhi aduna kitay amahan nga misapupo, miagak o mitabang kanato. Hinumduman nato mga igsuon nga ang atong pagkaanak sa Dios wala nagwagtang sa mga kalisdanan sa kinabuhi. Atong hinumduman nga ang atong pagkaanak sa Dios wala nagwagtang sa mga problema. Apan taliwala niini anaa kitay amahan nga nag-agak ug nagtabang kanato mga igsuon. Dakong pahinumdom nga wala di ay kita nag-inusara sa panaw sa kinabuhi tungod kay ang tinubdan sa tanang gasa nag-uban man kanato. Pagkanindot na pinaskuhan mga igsuon. O gaong kaayo kini sa atong gisaulog karong tuiga nga hubileyo sa paglaom. Ang hubileyo sa paglaom mga igsuon nakaangkla sa atong konkretong kasinatian sa Dios nga nag-agak sa matag usa kanato. Inumduman nato mga igsuon matod pa ni Papa Francisco ang paglaom maong atong paghulat sa mga butang na maayo tungod kay sa konkretong pamaagi na sinati na nato ang kaayo sa Dios. Isip mga anak sa Dios nga atong amahan, ang Ginoo muagak na pud nato pag-usab sulod niining tuiga. Unsa man ang imong kahimtang karon, aduna ka may balatian, anaa ka man sa kwarto sa imong panimalay, anaa ka man sa infirmary, anaa ka man sa hospital, ayaw kalimot niining maong mensahe sa Pasko mga igsuon. Ikaw giubanan sa Dios, ang Dios nagpakatawo tungod og alang kanimo. Makita unta nimo kang Kristo ang kalig-on og paglaom nga maoy makapalahutay kanimo ug makahimo nimong masaligon sa kaanindot sa kinabuhi.
Nindot pamalandungan mga igsuon, nga diha sa ato ang ebanghelyo karon, na dungog nato ang pagbunyag kang Jesus, na maoy nahimong sinugdanan sa iyang misyon sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. In other words, this is a very beautiful reminder, another reminder, important reminder for you and me, that our baptism is always attached to the mission of proclaiming the Lord to other people. Hinaut ta mga igsuon, pinaagi ka nato pag-angkon o paghubad sa konkretong pamaagi sa atong pagkaanak sa Dios. Mamahimo pod kitang instrumento aron ang uban makaila sa pagkaamahan sa Dios. Pinaagi sa imong maayong pulong, maayong buhat o imong kamanggihatagon. Pinaagi sa imong hugot na pagtuo, makailaon ta ang uban nga si Kristo atong amahan, siya ang Dios nga muagak sa matag usa kanato. Adunay ginasulti mga igsuon that the real work of Christmas begins at the end of Christmas. The real work of Christmas begin at the end of Christmas. Hinaut ta mga igsuon ang kamanggihatagon, kamaya o gugma nga mainiton kay natong gibati o gipuy-an sulod dining Pasko, dili unta mapalong pagsulod sa ordinaryong panahon, kundili mahimo untang mainitong pahinumdom nga ikaw ug ako gitawag sa pagpuyo sa kinabuhi sa kaayo o grasya ngadto sa uban. The real work of Christmas begin at the end of Christmas. Mapuy-an unta nato kini mga igsuon, mapuy-an unta nato ang atong pagkabinunyagan aron uban sa grasya sa Dios atong mapadayag ang iyang pagkaamahan kanatong tanan. Hinaot pa unta.